Mayong adlaw, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Nobyembre 7, 2025 ug karon usab first Friday sa bulan sa Nobyembre. Busa giawhag kitang tanan nga unta kita makaapil sa mga santos nga misa sa mga oras santa sanglit kining adlaw nga Biyernes, ang first Friday ato man gayud kining gigahin, gidedikar ngadto sa balaan kasing-kasing ni Hesus. Busa karon sa mga parokya na ay mga misa, na ay mga oras santa, o hinaot nga kitang tanan makatambong niini. Hinaot nga sila nga anaay panahon o anaay gugma sa balaan nga kasing-kasing ni Hesus, makatambong sila niining maong santos nga misa alang sa first Friday. Ako day nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw nato karon, sila nga naka-tune in sa ato ang AM nga 657 o sa FM 100.7 ug sila usab nga naglantaw sa FB Live sa DXDD. Kaninyong tanan, maayong adlaw. Ako di usab nga pagtimbaya ngadto sa tanan nga mga laiko ministro, sa tanan nga mga Knights of the Altar, mga Marian Altar servers, sa tanan nga mga katikista, sa inyo usab pagpasalamat usab sa inyong kahago, no, labi na ni adtong niaging kalag-kalag Nobyembre 1 ug Nobyembre 2 diya sa inyo ang pagkuyog sa mga laiko ministro alang sa paghimo sa pagresponso sa mga lubnganan sa atong mga mahal sa kinabuhi nga nahiuna kanato. Sila gayod nagsakripisyo taliwala sa kainit, sila gayod nahimong nagmatinud-anon diya sa ila ang pagbuhat sa pagresponso alang sa itong mga mahal sa kinabuhi. Busa sa mga laiko ministro, mga katekista, mga batanon, mga youth nato sa parokya, mga Knights of the Altar, mga Marian Altar servers, ug sila usab nga anaay nahimo pud sila nga kabahin sa maong kalihukan sa kalagalag. Daghan kayong salamat sa inyong sakripisyo. Especially dinhi gayod sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Mga laiko ministro dinhi nga ning hatag usab sa responsos alang sa mga nangamatay, sa ning uban nila nga mga katekista, mga batanon, mga Knights of the Altar o mga Marian Altar servers, daghan gi kayong salamat sa inyo ang paghalad ninyo sa inyong kaugalingon alang ni adtong Nobyembre 1 o Nobyembre 2 sa atong kalihukan dito sa sementeryo. Ako di usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga elected officials sa tuang governor, Honorable Attorney Henry S. Waminal, sa tuang Vice Governor si Honorable Rowena Weng Gutierrez, sa atuang mga tulo ka congressmen dinhi sa Misamis Occidental, ang congressman sa 1st District si Honorable Jason Almonte, sa 2nd District si Honorable Sancho Fernando Waminal, sa atuang homegrown nga party list, ang Asenso party list, si Honorable Henry Indy Waminal Jr., sa tanan nga mga board member, especially sa board member nga taga Bonifacio, board member sa 2nd District, si Honorable Jerry Quizon, sa tanan nga mga municipal mayors, vice mayors, sa tanan nga mga city mayors, city vice mayors, city councilors o municipal councilors, sa mga tanan nga kapitanes diha sa barangay, especially diri sa amo ang mayor diri sa Bonifacio, si Honorable Ricky Bulahan, sa among vice mayor, si Honorable Fe Manzo, uban sa mga SB members sa lungsod. Sa tanan, mayong adlaw kaninyong tanan. Karon nga first Friday, usa sa mga intensyon, especially usa sa mga intensyon namo diha sa paghalad sa Oras Santa, mo gayud nga alang sa tuong mga government officials, especially sa probinsya sa Misamis Occidental, ug especially gayud diri sa lungsod sa Bonifacio. Kini naghatag og
kana bitawng dili lang ingon nga abiso or informasyon apan naghatag kaninyo usab og kana bitawng pagsalig nga sa kanunay ang simbahan labi na dinhi sa Misamis Occidental nagampo gayud alang sa mga opisyalis nato nga dili lang tataman sa paghatag og kritisismo nga dili lang unta kita manaway apan ang pinakauna natong buhaton nga atong iampo ato ang mga nangalaga diha sa gobyerno, ang ato ang mga lideres aron sila kanunay mahimong magmatud-anon dikayan ang mga korupsyon ug ang ilawon tang tinghuaon maguhid ang pag-alagad alang sa tanan nga katawhan. Mga igsuon nining adlaw nga Biyernes pudi ay Nobyembre 7, ang birthday pudi karon ni Reverend Father Edward Tabada. Siya mao ang Padre Cura diha sa mission station sa inahan sa Kanunayng Panabang nga nahimutang sa Barangay Katipunan, lungsod sa Sinakaban. Busa kang Father Edward Tabada, Pads, happy birthday, maayong pagsaulog diya sa kasumaran sa imong adlaw nga natawhan. Nga igsuon nining adlaw nga Biyernes arita sa tong ebanghelyo nga ato nga pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Dahil usa ka dato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan og giingnan. Unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo? Hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papawaon naman ako sa akong agalon. Unsa may akong buhaton? Dili ako mamahimo nga sa pagpangalot og kanal ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang kong buhaton aron kon papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos ka taro nga lana, mitubag ang tawo. Ania ang imong bali, lingkod og kalim-an lang ang isulat. Matod sa piniyalan. Ug giingnan niya ang usa ug ikaw pila may imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo, mitubag ang tawo. Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat. Miingon ang piniyalan. Ang agalon nining tikasan nga piniyalan, bidayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tawo nining kalibutana mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa sa mga tawo nga iya sa kahayag. Ang igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang igsuon nining adlaw nga Biyernes, Nobyembre 7, 2025. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, unya kapitulo 16, bersikulo 1 hangtod sa 8. Diin kita nakadungog og usa ka sambingay nga giasoy ni Jesus may tungod sa usa ka agalon nga naa siya tikasan nga piniyalan. Ug tungod kay iya man gyung nasayran nga ang maong piniyalan tikasan gayud busa iya kining gipapahawa. Iya kining giputbol no mo termino nato. Giputbol isip pagka piniyalan sa iya ang katigayunan. Ug busa ang piniyalan nining maong lihok o lakang sa maong iyang agalon nga siya papahawaon sa iyang trabaho naningkamot in town siya nga unsaon niya nga kanang dili siya maglisod sa iyang kinabuhi kay siya mismo miangkon nga dili siya makaako og panglimos unya dili pod siya makaako o dili pod siya makahimo sa pagpangalot lamang mo na nga inantigo gayud ang iyang gibuhat aron nga siya sa panahon nga maglisod na siya kaduulan nga mga kanabitawng mga tawo nga iya usab nga gitabangan. O kining maong piniyalan, gidayeg sa Ginoo, no? Gidayeg ni Jesus. Tungod ka inantigo sa iya ang pagka-inantigo diya sa gibuhat, gidayeg sa ni Jesus. Kay matod pa ni Jesus nga ang mga tawo nining kalibutan na mas maayo pang mo dumala silang butang kaysa sa mga tawo sa kahayag. Nga igsuon, una gayud nga atong klarohon sa atong pagkumalandong karon nga ang pagdayeg ni Jesus sa maong piniyalan, wala gidayeg ni Jesus tungod kay tikasan ang piniyalan, dili. Kay unya wala po nagtudlo si Jesus nga manikas kita sa tuang mga taha, sa tuang mga buluhaton. Kay klaro naman kaayo nga sa introduction pa lang
o sa unang bahin pa lang sa sasambingay, dili man ganahan ang agalon sa maong tikasan nga pinialan. O kana, klaro kay og tataw nga ang tikasan wala gay na siya gidayig sa Ginoo. Ang tikasan wala kita gitudloan sa Ginoo nga mahimo kitang tikasan. Ang punto sa Ginoo nganong iyang gidayeg ang tikasan tungod kay sa iyang pagkainantigo sa iyang pagbuhat. Kada bitawng nangita gid sa pamaagi unsaon niya nga siya dili maglisod. Wala gidayeg sa Ginoo ang iyang pagpanikas, pero ang gipunting sa Ginoo nga ang tikasan inantigo maayo sa mangita pamaagi aron nga mabuhat niya ang iya abitawng kana bitaw aron nga siya maglisod, di aron sa panahon nga siya maglisod naasay kaduulan nga tawo. Pagkainantigo, pagka-creative niya, which is contradiction lang pud siya kay wala bitaw sa pagbuhat niya sa iyang tahas nahimo mo siyang tikasan niya nga tahas nun wala siya nahimong maayo, no, wala niya gitarong og buhat ang iyang maong tahas mo binang gipapahawa siya. Pero karon ang punto dinhi nga sa tungod kay siya papahuwaon nangita sa pamaagi aron dili siya maglisod. Ug kana iya ging nakabot kay inantigo maayo gayud ang iyang pagkabuhat niini. Ug mao kanang punto ni Hesus mga igsuon. Ano kabantay mo sa katapusan sa ebanghelyo, mas maayo pa nga modumala sa ilang mga butang ang mga tawo nining kalibutan na kaysa sa mga tawo sa kahayag, kaysa sa mga anak sa kahayag. Kay nganuman, kay ang mga anak sa kahayag murag relax ra man kayo. Di man kibalo dili bitaw sila innovative, dili sila creative. Diya sa ilang pagbuhat sa mga tahas, especially sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. To give you an example ha, kani bitong issue sa korupsyon. Ang involved sa korupsyon, inantigo kayo ang ilang pagbuhat. Kana bitong mangita gid sila maayog. Kana bitong mangita sila og way bitaw nga makabot nila ang ilang tinguha. Mangita sila way nga kini ilang goal nila ma-achieve nila. Ug inantigo kayo ang nila ang pag-achieve nini nga goal. Mo nang dagko gyud sila makorap, dagko sila makawat kay maayo man sila mangitag pamaagi unsaon nila nga sila naay makahukaw. In the same way, kana unta siya nga kana bitawng maayong mangitag pamaagi, kana unta pud ang awaton sa mga anak sa kahayag aron ilang makabot gayud ang goal nga mao gayud ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, pagsangyaw sa maayong balita. Ang problema man gud kay relax ra kayo. Mao man nga naatay new evangelization sa simbahan. Well, the same content of evangelization nga mao ang persona ni Kristo, but there are new ways, new methods on how to preach this gospel para mas mahimo siyang effective, para mas mahimo siyang mas contextualize or mas masabtan sa mga tawo. Amo nang naatay social media, naatay radio, tungod kay nining paagiha ang dili kanatong maadto kanunay mas makadungog sa pulong sa Ginoo through social media, sila makadungog matag adlaw sa ato ang mga pagpamalandong, ang mga misa nga himuong live. Mao man ang mga new methods sa new evangelization aron nga mas mas masabta, mas madungog sa mga tawo ang maayong balita nga gidala ni Hesukristo. Pagkainantigo mao na ang gidayeg sa Ginoo, dili ang pagkatikasan. Kay ingana man gyud ang ebanghelyo mga igsoon, dapat dynamic man gud siya. Inantigo ba dynamic siya, dili siya patay, dili siya stick to one method lamang. There are many methods on how to preach the gospel. Ug mao kana ang punto ni Hesus. Ang tikasan nga pinialan gidayeg dili tungod sa iyang pagkatikasan kundi tungod sa iyang pagka maayong mangitag pamaagi aron nga makabot niya ang iyang tinguha nga mao ang dili maglisod-lisod kung siya wala na siya'y trabaho. Kini mga igsoon hagit kanato nga sa matag tahas nato dapat inantigo po nato ning buhaton. Dapat mangitag-itag mga pamaagi aron nga kining ato ang goal ato gayud nga makabot, ato gayud nga ma-achieve nato diha sa ato ang kinabuhi. Unya usa nini mga igsuon nga sa ato na ginabalik-balik o announce nga next year magsaulog man ta sa tuang Diamond Jubilee isip pagkalokal nga simbahan sa Osamis. Muna nga naatay mga kalihukan, nagid mga bisita,
Muanhi ang papal nunsyo atong invite ang papal nunsyo, ang mga kaobispuhan sa Pilipinas, daghan pud ang mga pari niana. Ug kabahay niini mga igsuon, nagitay mga lakang atay mga aktibidades in preparation nining dako gid kayo og talagsaon nga kasaulogan sa pagka Diamond Jubilee sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kung atong i-apply kini mong ebanghelyo sa atong kasaulogan next year, inantigo dapat nato ning buhaton nga ang atong mga goals ato gayud nga ma-achieve. Inantigo dapat creative ta and innovative. Unya, how can we become creative and innovative? By being kanabitawng kita mo participate mo lambigit sa maong kalihukan. Busa hangyo sa tanan nga nagitay kinahanglan tang mo appeal niini. Kinahanglan kita nga mahimo bitong kabahin niini. Dili kita mahimong spectator lamang sa maong kasulugan, but let us be part of it because we are the local church of Osamis. Ang nagsaulog ni dili lang man ang kanibitang mga pari, obispo, mga katekista, kitang tanan niini ang sakop sa simbahan sa lokal nga simbahan sa Osamis. We will celebrate our Diamond Jubilee next year. Unya, inantigo dapat atong pagbuhat niini ang every goal nga ato ang gibutang ato kining kabuton. And how can we achieve this goal? Kana kinahanglan gid ang participation sa tanan. Kay ang dayigon sa Ginoo dili man katong tapulan, ang dayigon sa Ginoo katumang kugihan ug maayo nga mobuhat silang tahas aron makaabot nila ang ilaang mga goals pangandoy diha sa ilaang mga tahas. So hinaut klaro to mga igsuon nga ang gidayeg ni Hesus dili ang pagkatikasan. Gidayeg niya ang pagkainantigo sa maong tikasan sa pagbuhat o pagpangitag pamaagi aron nga kung siya wala na trabaho, dili na siya maglisod. O kana unta mo ibuhaton sa mga anak sa kahayag nga maayo mangitag pamaagi aron nga kana bitaw makabot gayud ang maong kahayag ug mapakuyanap ang kanibitawng maayong balita ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mga igsuon, dinhi na kukutob sa akong pagpamalandong ning adlaw nga Biyernes, Nobyembre 7, 2025, First Friday. Nga ang ebanghelyo gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 16, bersikulo 1 hangtod sa 8. Ang maayong balita nga maong pulong ni Hesus angay ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Mga igsuon, salamat kayo sa inyo ang gihatag nga higayon sa inyong gigahin nga panahon aron maminaw sa atong mga pagpamalandong karong adlaw diya sa tuang ebanghelyo. Uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan nga gisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kota, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.